Congratulations sa lungsod sa Lopez Haina. Nalipay kayo ako tungod kay karong adlaw mauman ang ika-96 nga kasaulugan sa anibersaryo sa pundasyon sa lungsod sa Lopez Haina. Ngadto kang Mayor Pinky Gutierrez o sa katawhan sa Lopez Haina. Ako moingon, congratulations ug happy foundation anniversary sa inyong lungsod. Uban ako kaninyo sa inyong pagpasalamat sa Ginoo. Uban ako kaninyo sa inyo nga paglawig aron ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. Hinaut-unta ganining adlaw kita makapasalamat sa Dios diya sa atong mga pag-ampo busa ngadto ni Mayor Pinky Gutierrez uban sa iyang Vice Mayor ug sa mga konsehalis labi na gayon ang katawhan nga mao ang gialagaran ug ngano nga namugna ang Lopez Haina. Kamo ang kusog sa ato nga lungsod busa magsaulog kita kay ang pagsaulog pagpakita man sa tong pasalamat sa labing makagagahom nga mao ang tag-iya sa tanan. Salamat Ginoo nining adlaw Agosto 1 din ang Lopez Haina namugna ug nahimugso isip usa ka lungsod. Noy 26 na katuig ang maong paghimugso sa maong lungsod. Daghan na kaayo ang mga kaayuhan o mga nahimo ang ato nga gobyerno. Busa salamat sa tanan sa miagi ug sa presente nga administrasyon labi na gayon ngadto ni Mayor Pinky Gutierrez ug sa iyang Vice Mayor ug sa mga konsehalis. Dili po nako kalimtan ang pagtabang sa atong gobernador si Governor Attorney Henry S. Waminal uban usab sa iyang Vice Gobernador nga si Vice Governor Rowena Gutierrez o ingon usab sa ato nga congressman din sa primerong distrito si Congressman Jason Almonte. Pero di po nato kalimtan si Congressman Ando Waminal o si Congressman LD Waminal sa party list sa Asenso Osamis. Pusbon ko, congratulations sa tanan nga mga lungsuranon dinha sa Lopez Haina. Ang inyo nga kasaulugan sa pasalamat ngadto sa Ginoo tungod kay namugna o nahimugso ang lungsod sa Lopez Haina. Congratulations, God bless. Padayon nga magtinabangay kay ang pagtinabangay timaan na kita nahiusa sa Ginoo. Kung walay pagtinabangay anaa lamang ang pag-criticize kini mubulag o makabahin-bahin sa atong lungsod. Busa magtinabangay kita kay ang pagtinabangay timaan sa presensya sa Ginoo. Usbon ko magampo o magtinabangay aron mo asenso ang Lopez Haina. God bless, mabuhay tayong lahat.